Department of Health mipahimangno sa pagdangup dayon sa mga doktor kung adunay sintomas batok sa talagsaon nga sakit nga dala sa lamok. Usa patay samtang duha nga ngol sa delivery van nga gibanggaan sa usa ka dump truck nga misibat human sa hitabo. Duha katulisan nga mobiktima sa mga ahente nga mobiyahe og mga produkto sa norte nadakpan human sa ilang pagpanulis. Apuhan nga babae migolgol sa liog sa usa ka tuig nga batang babae gamit ang kahoy. Libod suroy nga mga tao nga gipanghipos sa City Hall pagsugod sa APEC meetings na malik na sa kadalanan. Mayang hapon Sugbo Kabisayan, gibantayan karon sa kadagkuhan sa kapulisan ang mga caterer nga nagpakaon sa mga pulis nga gi-assign isip security sa APEC meetings. Unang migawas ang reklamo sa mga pulis nga di maayo ang pagkaon nga gihatag kanila gikan sa mga caterer. Ang reklamo giaksyonan ni King Perez. Dungan nga namahaw ang mga pulis nagpahiluna dinhi sa Mabolo National High School. Ang ilang sudan, buwad, hotdog ug itlog. Gipapanidaan sa kadagkuan sa kapulisan ang siyam ka caterer nga nagpakaon kanila. Man sa reklamo nga lagom ang kanon ug pulos harina ug way unod ang sudan. Wa sila'y reklamo sa ilang gihigdaan, kay apil silang training ang mahimutang sa lisod nga sitwasyon. Basta amo lang importante, masafety kami sir. Walay budget ang kapulisan alang sa katulganan sa mga pulis nga gidala dinhi sa Sugbo. Alang sa APEC Security o gipasidan na daan sa pagdala sa ilang mga gamit. And then they were properly advised yun prior to that. Ilan ang responsibility? Yeah, ilan na siya kay we cannot provide it all kay naapektuhan ang Giangko ni Lawas nga nahimong isyu ang alawan sa kapulisan tungod kay wa maklaro kung pila ang budget sa matag pulis. Just a few days ago, nigawas na kininiya how much would go to the meals, how much would go to office supplies, how much would go to rentals. So diha pa lang naklaro. Unang ipanghatagan ng mga pulis og 150 pesos isip allowance ug nireklamo kay 500 pesos ang ipahibaw ni PNP Chief Ricardo Marquez. Gipatinaw sa regional office nga ang 500 pesos naglakip sa ubang mga galastuan sa pagdeploy sa mga pulis sama sa transportasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, King Perez. Paninguhaon sa Commission on Elections nga di na sila mapalpak sa umaabot nga piniliay base sa ilang nasinati sa miaging eleksyon. Ila sa pahugta ng seguridad aron hapsay ug malinawon ang 2016 national and local elections. Gisubay ang aksyon ni Leslie Caminadi Vistil. Mas high-tech nga makina ang gingong gamiton sa COMELEC sa umaabot bugnong lugay nun. Kini ang gibutyag ni COMELEC Commissioner Andres Bautista. Gipasalig sab ni COMELEC Cebu Provincial Supervisor Marco Lionel Castillano nga ang ilang pagpangandam karon di mahilabtan aron way mahitabong anomalya. Gikabalak-an lang ni Castillano ang gidaganon sa mga sakop sa AFP ug PNP nga mutabang kanila sa pagbantay sa seguridad. So by way of a general strategy, ang gusto lang namin gawin is we want to learn from the lessons of 2010 and 2013. We want to address the problems that we encountered. At yan, alam nila rin yan na yung for example, issue nga nung source code review, yung issue ng mga digital lines, yung issue ng CF cards. So yan, itong makinang irerenta natin from Smartmatic, again, simplistically stated, kumbaga, kung ang ginamit natin sa 2010 at 2013 ay iPhone 5, itong bago is iPhone 6. Mauna siya usa sa nga pangandaman namo. Usa na sa among pangandaman with the AFP and PNP. Well, we have done this for the past two elections. Mga refinement na lang sa security plan, no? Usa lang sa atong kuan is siyempre, we have to adjust sa kuwangan na po sa itong mga kasundaluhan. Remember, we have sa una natin sa kabatalyon nga army dire. Karon usa na lang ka kumpanya. So, ang atong kuan is we have to make do with what we have. Pabiling hagit sa COMELEC nga masigurong way mahitabong tikas atol sa eleksyon. Alang ni Bautista, angayang magtinabangay ang tanan aron di kini mahitabo. Alam mo, parating tinatanong sa akin yan Alam mo, ma-assure nyo ba na 100% walang dayaan?
ma-assure pa natin lahat tayo pupunta sa langit. Alam mo, meron tayong mga bagay na, yun ang gusto natin gawin. And that's why I think ang challenge sa ating lahat ay magtulong-tulungan upang siguraduhin na walang dayaan. Feeling namin is that, of course, COMELEC is the lead agency. Pero ang media, kasama natin yan, ang business, ang academe. I think ang pinakamahalaga is transparent yung proseso. At pagka mas maraming bantay, mas maraming matang nakatingin, mas mabuti. Kasi mas mahirap mandaya. Laing gitinguha karon sa COMELEC nga makabutang og voting precincts sud sa mga malls aron maminusan ang kahuot sa mga tunghaan. Apan ilang giklaro nga kun asa nga barangay nahimutang ang usa ka mall, ang taga didto ra sab mao'y makabutar. Nasayran nga tulo pa lang ka mga dagkong mall ang mitando sa maong hangyo sa COMELEC. There is the advantage of security. There is the advantage of no brownout because the malls are equipped with gensets. There is the advantage of CCTV cameras. So talagang nakikita ko ano yung nangyayari. So, and also, ang aking thinking is that if it's in the mall, wala masyadong kalat. Kasi pag sa mga public school, yung mga binibigay ng mga sample ballot, mga gano'n, tapos siguro din kumonte ang pilihan ng boto kasi kailangan na gawin yun the night before na yung night before, not during the election day. Kasi nagkakahiyaan. Yun ang gusto natin mangyari. Kagahapon sa hapon, gipahigayon nila ang signing sa Memorandum of Agreement tali sa Gaisano Capital Group kinsa misanong sa mall registration alang sa kadtong wa pa makahimo silang biometrics. Actually, we already have government agencies in our malls, so murag wa may something new kung ingana gani. Of course, we need to coordinate para sa security and other concerns po para sa election. But later pa siguro na nato may baka sa mga requirements po sa COMELEC. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil. Patay ang driver sa usa ka delivery van dihang nagkabangga sa dump truck. Nangaangol ang duha ka mga truck boy niini human mga ambak. Nakasibat sab ang driver sa nakabangga nga dump truck. Nasundan ang aksyon ni Ryan Sorote. Kusog nga buto ang nadunggan sa mga tao dinhi sa crossing sa Mantawi Drive ug Perez Street sa barangay Subang Dako, Mandawi City pasado alas 10 kagabi. Diyang ilang gisusi, nagpasad na mga karton sa gatas, spray, panglimpyo ug ang patinglawa sa 59 anyos nga driver sa delivery van nga si Delberto Tan human mabangga sa dump truck nga dunay kargang yuta. Puntahan ko na yan. Ano yung close ban gikan dito? Yan. Usog sa dagan ko. Break. Kapsog liko rin. Huwag ka pugong break. Kaya loaded. Bugat kayo. Ito ang break. Magkabing nga rin pa doon. Yung dump truck gikan ito kusog kayo. Abtan gisa. Hindi lagi sila nakapot na eh. Kung possible po itong impact na napita. Nadaro rin kuwan. Makita na ito nadaro kay sa kalayo may napita na abot na sila diri. Nadaro sa truck ang van, hinungdan nga nalagpot ang mga truck boy nga silang Jerome Sulamo ug Eric Hortelano nga nanglusod sa mga bintana ug dashboard. Way swerte ang driver kinsa gituang miambak sa karatol. Nasayran nga padong sa port area ang delivery truck. May posibilidad siguro na ni tungkol sa kahadlok na ni ambak lang din siya o sa impact ni na gubagid ang pagtahan na lusot ni siya. Tataw sa kadaot sa dashboard o sa tuong bahin sa van ang kakusog sa impact sa panagbangga. Nisibat sab ang driver sa truck nagikan sa North Bus Terminal. Nakatampo sa hitabo ang kangit-ngit o kakuwang sa mga reflectors o signages nga makagiya unta sa mga motorista nga naandang magpakuso og dagan sa dapit panahon sa kagabion. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Daog mo'y gipasangin lang hinungdan sa sunog nga miulbo ganihang buntag sa barangay Babolo, Dakbayan sa Sugbo. Gingong gituyo ang maong insidente sa nangangkong tag-iya sa yuta nga gitukuran sa mga nasunugan. Nasundan ang aksyon ni King Perez. Giisa ang first alarm sa Cebu City Fire Department ang sunog sa sitio Sindulan sa barangay Mabolo nga miulbo mga alas 10:35 ganihang buntag. Upat ka panimay ang totally damaged, samtang ang isa ang partially burned. Ug ana sa 90,000 pesos ang danyos. Wag kita ko butan mo. Butan mo. Ako pasawa to speaker ato sa gawas. Siguro ang bata.
Matod sa mga residente, dunay nagdaog nga mo'y hinungdan sa sunog ug ilang gipasanginlan ang usa ka Marivic Belonta nga mo'y nagsugo sa mga sakop nga magdaog. Si Belonta mo'y miangkon sa yuta nga nahimutangan sa mga nasunog nga balay. Gikumpirmar ni Kapitan Ray Ompok nga doon na ejectment order mga biktima sa sunog nga milanat na og kapin na po katuig. Kaganiha, nagatubang ang mga biktima sa sunog ug si Belonta. Ang sinugdanan sa sunog sa dalin dito sa inyo. Ano inyo na dito gipundok sa amo inyong pod. Inyong mga sagbot dito inyong ikutan. Dili na sa tag-iya, uy. Nangangkon. Nangangkon. Sa tugig kasi, nangangkon. Gilimod kini sa mga sakop ni Belonta. Dili na masigal, ulan god. Wa pa mailhi sa mga bombero kung kinsa ang nagdaog. Ilang investigador ng aligasyon sa mga biktima batok ang Belonta. Ato pa nang tanawon sa ato mga investigator kung ikuan ba charge of arson or ikuan ba kanang malicious burning lang ba or arson ano sir. Alang sa Aksyon Bisaya, King Perez. Nakumpiska kagahapon sa buhatan sa Provincial Environment and Natural Resources ang kinahong isda nga gikan sa lungsod sa Midilien. 11 kakahon sa isdang tuloy, anduhaw ug bulinaw nga gingong pinabuthan og dinamita ang nasakmit sa Penro atol sa ilang himong market operation checkpoint. Ang canter truck nga gikargahan sa mga isda gingong nakahatag og pagduda sa Penro human wa kini milahos atol sa checkpoint. Dihang gisita miingon ang driver nga dressed chicken ang sud apan dihang gisusi isda ang karga nga itumod unta sa Pasil. Gingo ang tag-iya sa truck na ilhan sa ngalang Francisco Ruiz ug miingon nga gikomprara nila ang mga isda ug wa sila masayod kung kinsay nagkuha niini. Usasab ka Walter Castro ang mitumaw sa buhatan sa Penro kagahapon sa hapon ug nangangkon nga siya maoy tag-iya sa isda. But since this is a special law, intent to commit the crime is not necessary. So for as long as you possess this binuthan, ma-held liable na kas mo ang ordinance or sa new law sa Republic Act 10654. Kuan ang mo-determine ani is ang amo ang FARAB, no, Fisheries and Aquatic Resources Adjudication Board. If and when is-subject ni siya og administrative proceedings. So karon ako ning i-submit karong hapon and ang FARAB na may mo-decide whether unsang course of action ilang buhaton. Either magpabayron ba or i-file bang case. Nagproblema ang buhatan sa Cebu City Anti-Mendicancy Board kung unsaon nila paghipos ang mga street dwellers karon sa syudad nga namalik sa ilang pwesto human sila hipusa dulan duha ka semana na ang nakalabay. Gingong dunay mga panimay ang kasagaran kanila og mipugos lang sa pag-ari sa syudad aron manimpad. Gisubay ang aksyon ni Ray Pasaporte. Sirado ang pultahan ug wa nay tawo ang Barangay San Roque Gym nga maoy gibutangan sa mga libod-suroy ni adtong Agosto 14 sa gabi. Matud sa caretaker gibuhian ra og balik ang mga libod-suroy nga gihipos sa joint operation sa Anti-Mendicancy Board ug Department of Social Welfare Service. Nasayran nga namalik sa ilang pwesto ang mga street dwellers. Katong gabi una, Biyernes, ibutang nila dritanan katong 62 ka buok. Pagkaugma, Wala na mausab. Maorito gayon no. Sa atbang sa buhatan sa Comelec Cebu City, nag-istar ang 57 anyos nga si Natividad, taga-barangay Pilipog sa lungsod sa Cordova. Usa siya sa mga gihipos nga libod-suroy apan nibalik siya sa iyang pwesto kay namaligya siya og kandila sa basilika. Matud niini, duna siya balay sa Cordova nga gipuy-an sa iyang anak ug mag-ulian lang siya kausa sa usa ka semana. Di siya makabiya sa syudad tungod sa iyang panginabuhian. Wa na niya igsapayan nga matod sa sidewalk. Ipagkaon man migpaklan og pan. Pagkahuman ipakatog sa mi kay ngit-ngit pa man. Pagkahayag na nagpagawas na mi. Si Richard uban sa iyang kapuyo lakip sa gihipos. Matud niini, giulog-ulugan sila nga mukuyog subay sa pasalig nga dunay pagkaon ug tambal nga ihatag kanila. Apan wa kini mahitabo mao nga dunay kagubot sud sa gym. May pagay sila mo gulo-gulo nga mao na. Naipaklan sa to, timanon mo dito, naitambal. Nawagi masakit na namang gida dito. Nabuntag na kinatog. mo na pagkabuntag na mo ni gawas. Buntag na, hayag na.
Gipasabot sa Executive Director sa Cebu City Anti-Mendicancy Board nga ang gingong pagkaon alang raunta sa mga operatiba og dili sa street dwellers. Nasayran nga sa 62 kalibud suroy nga nahipos, duha ka pamilya ang gipapauli sa buhatan pinaagi sa ilang balik probensya program. Ang uban pulos bag-o ug kasagarang na maligya duol sa Basilika. Ang uban nasuta nga dunagyoy balay sa ila. Ang uban, di naman lang gud mo pauli. Kaya among yan wala mga mo pauli. Dili gud mo matulog nga naman dahil mo'y balay. Gusto mo gud may mga makasave sa ilang pamasahe ba. Ang naisgutang synchronized operation kabahin sa selebrasyon sa Anti-Mendicancy Month nga gisaulog karong buwana ug wa to nila himua alang sa Epic Summit. Giangkon sa pangu sa maong buhatan, naglisod sila kung unsaon nila ang mga bag-ong libod suroy. Nalisod yun ni anak kay anang dili pas undecided ba kung dili man ni pwede nga magpadayon mo og star sa kadalanan kay number 1 na magyud kay balaod niya dili gyud pa kanang higdaan na kay gawas nga mamiligro sa inyong paglawas kay naragod mo sa semento carton lang kay daghala pud ka mga doon na nagayta naghigdaan diri duha nakabukang namatay. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Gipasayugdahan sa Talk and Text ang tulungad to sa upat ka adlaw nga training nga giduma sa Grassroots Travel. Kini mahitungod sa responsableng paggamit sa social media ug social media marketing ngadto sa tulo ka lungsod sa Bagatan ug Habagatang Kasagpan sa lalawigan sa Sugbo. Kini maong lungsod sa Luginsan, Sambuan ug Bulhuon, diintas na ang naabot kun natad sa turismo ang hisgutan. Gisalmutan ang maong training sa mga nagkadaiyang kapunungan sa maong mga lungsod. Sa maong training gipasabot ni manlalaban ug broadcaster Heidi Acuña ang mga partisipante kung unsa ka importante ang responsable nga paggamit sa social media sama kung unsay sakto ug di angay buhaton ilabi na sa mga social networking sites sama sa Facebook. Gitudluan sab sila ni Max Limpag, ang co-founder sa Inopub Media, kung unsaon paghimo og website ug Facebook page agi og pag-promote sa turismo sa ilang lungsod. Samtang si Boboy Costa sa Grassroots Travel may pasabot sab kung unsay papel sa branding ug packaging, online and digital marketing tools, videography, photography ug uban pang alang sa kalambuan sa turismo sa matag lungsod. Sa association na challenge ko kay dako ko siya kagamitan ko for kanang promote ba para sa promotion dako siya kagamitan. Tumong sa maong training mao ang pagtabang sa mga asosasyon sa kapunungan sa matag lungsod alang sa pagpalambo sa mga angay nilang ipakisigarbo pinaagi sa paggamit sa internet. Ang nahiskutang kalihukan nahilakip sa dakong programa nga gisiugdahan sa Talk and Text aron madugagan ang kahibalo sa mga kapunungan sa maong mga lungsod aron mapalambo nila ang ilang inadlaw-adlaw nga panginabuhian. Ang mga musunod nila nga seminar mao ang paghisgot unya sa disaster preparedness, Project Shine kung Secured Health Information Network and Exchange ug Customer Service. Sa dugang detalye sa mga gustong mobisita o makahibalo kung unsay nindot suruyan sa matag lungsod, mahimong mobisita sa ilang Facebook page. Apuhan nga giingong dunay diferensya sa pangisip, gigulgol ang liog sa iyang kapin usa ka tuig nga apong babae gamit ang kahoy. Nahitabo ang krimen sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Toledo. Ani ang exclusive report ni Jinky Rosit. Dinhi sa Bukirang Dapit sa City ug Gawad Kalingas sa Barangay Tubod sa Dakbayan sa Toledo, among naabtan nga giputos sa moskitero ug patay na ang kapin usa ka tuig nga si Jane Megan. Ang bata dunay samad sa liog, human gulgula sa kaugalingon niya nga lola nga si Melianida Peliarca, 50 anyos. Matud sa mga kabanay, ilang namatan ang hilak sa bata pasada alas 4 kaganihang kadlawon. Nihiom kasanan, di akong iwagas sa flashlight, musuko man siya kay di sa gusog hayag. Pero ang bata, wala na kalibutan. Tuay na ba? Kung ako ano man ba, bata siya. Iyam nang pagkaon niya, nabukog ko na, yung walong nga ba? Gawa na, lagom kay Guait. Kung samda namin sa mataliw gani. Ang apuhan sa tuhod nga si Corazon, di makatuo nga mabuhat siyang umagad ang pagpatay sa bata. Wala man, dito siguro na sa ormok nga daot sila. Ito na sila nagpuyo sa ormok.
Mga daot sila, uli dire sa kuha. Daan lang sakit niya, bagikan sa ormot. Giangkon hinon sa suspect ang krimen kay matud pa buot niyang mag-inunungay sila hangtod sa kamatayon kay giingong dunay taong buot mo patay kaniya. Gusto ko nga, si Inday Jean Megan, dilirin sa akong dughan. Di na ko yad ko sila ha. Sila naman ng ila kong patyon kami si Mama de Puyo. Ilang kuhaon ang bata, dili man nila anak. Patyon na lang na ako si Inday kay damay na lang ko nga. Patyonon ko nila. O sa'yo mo gigamit pagpatay? Kanang kuan ng kahoy. Matud sa Toledo City Police, posibleng dunay diferensya sa pangisip ang lola sa bata, sanglit kanunay kining makigistorya siyang kaugalingon na sayran nga pila na sab kini kay gayon nga suwayng maghikog. Parricide ang posibleng kasong atubangon sa suspect. Na gani sa Vicente Soto atong August 21, 2015 yan. Nakagawas na pulisya sa August 26, 2015 sa posibleng mental illness. Alang sa aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Duha ka tawo nga giingong mao'y manulis sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo na sikop sa kapulisan sa lungsod sa Katmon. Nasundan ang aksyon ni Ryan Sorote. Diretsong giangkon nilang Ray Paradyang nga taga Kabadyangan, Compostela og Lawrence Malazarte nga taga Ubay, Bohol ang pagtulis nila sa usa ka kolektor pasado launa kagahapon sa lungsod sa Katmon. Pasangil nila nga wa na kun sila'y kwarta nga pangonsumo alang sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya, mao nga napugos sila sa pagtulis sa ahente og sigarilyo nga si Leonelio Gabales. Giangkon sa duha nga nagtintal sila sa giihap nga halin ni Leonelio samtang nagkaon sa karinderya sa may sitio Bakawan, Barangay Katmundaan. Gikuha nilang ilang mga armas o gitulis ang kolektor. Wa makuha ang binultong kwarta sa kolektor o ang natulis mao ang iyang para sukli. Abot po Bug Cebu City. Wala sa mayroon. Dilira. Patol ko sa. Wala gini. Wala kaon na ito yun na rin. Doon nga doon ka rin diri. Ako itong sis na nag-gips kwarta. So nakita ninyo, dito nila mga nakadesider. Oo, kakata ko dyan na nagbuhat. Misibat ang duha sakay ang motorsiklo samtang daling nagpatabang ang biktima sa kapulisan nga daling may pahimutang og blocking force aron ma-intercept ang mga suspect. Sa sitio Sunok, Barangay San Jose, nag-checkpoint ang mga pulis og dinhin nila nasikop ang mga nanulis. Kuanda, namo da ito ang tanang mga exit, amo da yun kay Alihan. Ngoto nga pag-ato sa uban akong kauban dito sa Area. sa Barangay San Jose, ila dito naabtan ang suspect nga gumawasay na sad sa Dianas Kasada hapit na magawas paingon sa highway. Motong giditso dahil lagtion antod nga ilang gipusasan ang duha ka suspitsado. Nakuha gikan sa duha ang duha ka kalibre 45, mga magazine ug bala, pinakete nga shabu ug ang ilang nakuha ang kwarta nga dulan 4,000 pesos. Gituhuan nga ang mga suspect mo'y responsable sa highway robbery incidents nga nitabo sa ubang lungsod sa Northern Cebu sa nakalabay nga masimana. Ang motorsiklo usab sa mga suspect ang kanunay ialarma nga sakay sa mga tulisan. Ipaubos sa ballistics exam ang mga armas sa mga dinakban aron masuta kung nagamit ba kini sa laing krimen. Awag sa kapulisan sa mga nabiktima sa duha nga mobisita sa ilang buhatan aron iluhon ang duha nga mo'y namiktima. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Tulo ka kaso ang gipasaka sa probe batok sa magsuon nga naninda duol sa Cebu South Bus Terminal kinsa misupak dihang gibadlong. Pasangil sa mga gireklamo dunay nasuko nilang taga-probe dihang miundang sila og hatag og tag 20 pesos sa usa ka job order employee sa maong buhatan. Nagsunod sa aksyon si Ray Pasaporte. Slight physical injury, disobedience to person in authority ug kalapasan sa City Ordinance 821 kun obstruction of passageway mao'y atubangong kaso sa magsuong Rimafe Cueco ug Roselyn Cueco Tanggilan. Ang Islam, mapiansahan ko nun sila. Mapiansahan ko sila. Piansa ko nun sila. Piyansa kami sir kay
dili man gyud may mga itong pasaylo sir, kay wala man gyud may sala. Human unya sa ilang pagpiyansa og 3,000 pesos. Wa pa sila'y planong musumbalik og pagpasaka og kaso. Batok sa probe, ilang gitug-an nga napubya sila sa nahitabo. Matod ni Roselyn, iyang napaakan ang usa ka sakop sa probe human sila tabangi og layog dihang mihangyo. Ang iyang maguwang nga kuhaon ang halin nga anaa sa hapag ug ang timbangan. Sakay, makita mo sa video nga ilaming giduot ana, gipwersa gyud mi nila kaming duha. Nya antod nga sa kadaghan nila nagunit namo kay ila gyud ming iso dito gid. Idasok-dasok gyud mi nila sa sakyanan, ilaming ipasakay. Wala gyud ko, wa gyud ko mosakay kay unsa man akong sa nga kana rang maninda ko. Sa sesyon kagahapon, matod ni Konsehal Jerry Carillo nga pangitaan nila og lugar ang mga vendors sa Cebu South Bus Terminal aron di na kumpiskahon sa probe ang ilang paninda. Apan kon si Roselyn ang pabuton, di gyud sila muhawa sa ilang pwesto. Dugay na gyud mi diha naninda sir, diha ang among swerte gyud lugar. Laktod nga pagkaistorya di mo balhin og naay ipaangay ang syudad. Oh, anak gyud mi diha sir, mohangyo gyud mi nga anak gyud mi diha. Pasangil sa magsuon, giinitan sila sa probe kay wa na sila muhatag og 20 pesos sa higayon nga mangayo kanila. Ang usa ka job order employee sa probe, gumikan niini. Gihagit ni probe acting head Wendell Sinas ang magsuong vendors nga muluwat og formal nga reklamo batok sa maong job order aron ila kining maimbestigar. Hinuon ni pasalig si Sinas nga muhimo siya lakang labot niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Ang publiko giawhag sa Department of Health sa pagdangup dayon sa tambalanan kung dunay masinati nga sintomas sa sakit nga chikungunya. Dili delikado ang sakit kung itandi sa uban pang mag-antos lang sa kasakit ang matukbayan niini. Ang mga kasayuran giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Tay kaso sa chikungunya no. Ang chikungunya fever usa ka sakit nga nagikan sa pinaakansaw sa kalamok nga adunay dala nga chikungunya virus. Apan dili sama sa dengue nga daghan ang kinabuhi ang mikalas, dili fatal ang chikungunya. Matud pa sa labaw sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit Rinan Simafranca, usa ngadto sa duha lang na sakit niini sa Subo sa first quarter ning tuiga. Mikatap ang sakit didto sa Iloilo ug pagkakaron wa sila nadawat nga report nga adunay nasakit niini dinhi sa Subo. Ang vector or ang nag-transmit lamok kag gihapon no sa kining sama sa dengue, transmitted ni siya sa Aedes species mosquito. Una kung unsa intervention nato for dengue, same rapod sa chikungunya. Na milder po na siya no, unlike dengue nga taas og case fatality. Kana siya less than 1% siguro ang iyang case fatality rate. Ano nga, di kayo siya problema. Kung imong mabantayan nga nag-rash na kaog sama og sakit na ang imong kabukugan ug mga joints nga sama og arthritis, kini na ang panahon nga magpa-examine na ka sa doktor aron masusi kung aduna ba kay chikungunya tungod kay usaman kini sa mga simptomas. Giklaro ni Simafranca nga way angayang ikaalarma apan di sab angayang mukumpiyansa. Dugay maayo na siya sa sakit pero dugay mo maayo ang kanayang mga joint pains o swelling kay mura magka-arthritis na bisag bata nga magka-chikungunya ngay swelling siya ang mga joints o pain siya ang mga joints mura na yung dugay maayo pero mahatagan na kaya po natin na siya supportive treatment pawa sa hubag, pawa sa sakit. Matud ni Simafranca nga ang chikungunya fever usa lang kini ka mild illness apan mag-antos lang sa kasakit ang pasyente. Ang dengue manggod fatal siya kay may hemorrhagic manifestation, mag-bleeding man. Ma-dehydrated pa gyud. Una sagad kamatian sa pasyente. Labi na kung dili magpa-examine dayon. Ang chikungunya milder illness lang na siya pero mag-antos for how many weeks. Mura kag arthritis ba kung may kag chikungunya. Wala may antoson sa pasyente. Sa milabayng tuig, adunay nahitabong chikungunya outbreak sa Luon, Bohol, apan way kinabuhing nakalas. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil.
Wailha sa Catholic Bishops Conference of the Philippines ang duha ka pari nga gingong sakop sa Apostolic Catholic Church nga nagmisa sa mga simbahan sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Batud sa mga pari, nagsubay gihapon sa Biblia ang ilang mga pulong nga gipaambit sa mga manimba. Nagsunod sa aksyon si King Perez. Biblical dahil ang Catholic Church from Jerusalem extended to Rome na Roman Catholic Church. Aniya sa Sugbo ang duha ka mga pari nga sakop sa Apostolic Catholic Church nga silang Reverend Father Elino Enricuso ug Monsignor Delfino Enricuso. Sila gipasanginlan nga pekeng pari nga nagmisa sa mga komunidad sa amihan ng Sugbo. Ilang giklaro nga subay sa Biblia ang ilang gipamulong ngadto sa mga parokyano. Yan ko ginamo nga dili may Roman Catholic. Kami sa Apostolic Catholic Church kami. Nasayran nga mipagawas ang Catholic Bishops Conference of the Philippines nga wa nila gi-recognize ang kalihukan sa Apostolic Catholic Church. Matud pa sa sakop sa Catholic Faith Defenders, di masalba ang mga tao nga motuo sa mong simbahan. Ang pag-ordina mo ang si Kristo mismo. Unya, wa may laing naguna nga Santo Papa mo ni si Apostol Pedro, Matthew 16:19. The first Pope of St. Peter, niya Linos hangtod giro ni Pope Francis, way bugto ang kapanguluan, Apostolic Succession. Unya atong pinangga mga katbang nga membro sa Catholic Apostolic Church 1992 na tuko dugtao, way dugtong sa Apostoles, meaning piki gyud. Hinon wa mabalaka ang Apostolic Catholic Church sa mga pamahayag sa CBCP. Kay matud pa, gipanalit na ng matag usa sa freedom of religion nga nasa batakang balaod sa nasod. Pero dili nato matudluan ang atong mga kaigsunan. Ilabi na nakita nila ang misyon ng Apostolic Catholic Church nga nagdala sa kaganapan ng ikatulong persona sa Santissima Trinidad. Alang sa Aksyon Bisaya, King Perez. Kalambuan sa dakbayan sa Mandawi sud sa iyang administrasyon, mao'y gipasigarbo ni Mayor Jonas Cortez atol sa iyang katapusang State of the City Address. Iyang gipadayag nga na-challenge siya unsaon pagsulbad ang trapiko sa syudad. Nagsunod sa aksyon si Leslie Caminari Vistil. In order to attain its 2020 goals, Mandawi has laid down a strategy map. Bisan og naglain ang lawas, gipaninguhan ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez nga iyang mapadangat sa katawhan sa Mandawi ang iyang katapusang State of the City Address sud sa 45 minutos. Gipasigarbo ni Jonas ang dakong kalambuan sa Mandawi nga iyang nahimo sukad siya nahimong mayor sud sa tulo ka termino. Giangko niini nga dakong pagsuway ang pagsulbad sa trapiko sa Mandawi. Apan matud niini, ila kini gipangitan og paagi sama sa pagdugang og traffic lights. Nag-andam sab ang syudad og 27 milyones pesos alang sa construction sa bag-ong dam sa Barangay Kabangkalan nga himong alternative route. Traffic remains a big challenge, but we face this head-on. This year, we shall be reinforcing 12 more intersections in our city with traffic lights and 42 more CCTV cameras. With this additional equipment, we will have a total of 76 CCTV cameras providing 24/7 real-time CCTV surveillance of our city streets. Gipanghambog sab ni Cortez ang iyang gitukod nga mga tindahan alang sa mga produktong mugna sa mga Mandawihanon nga pang-export sab. Gipasigarbo sab niini ang pagtunhay ug paglambo sa Mandawi City College diin gikan sa 43 ka mga tinun-an miabot na kini og 1663 ka mga tinun-an tinduna sa 17 ka kurso. The Mandawi City College has flourished as it continued to expand and gain significant ground in offering quality tertiary education to many Mandawihanons. My beloved Mandawihanons, these past 8 years has truly made me feel worthy to say that I am change, I am hope, I am proud to say, I am Mandawi. Gikumpirmar sa presidente sa Mandawi Chamber of Commerce ang gipasigarbo sa mayor ug iyang gipadayag nga maminaw kanila si Jonas sa ilang tambag nga alang sa kaayuhan sa syudad.
I was with him, ang Mandawi Chamber was with him sa pag-grow, we were together, we had lots of consultation. The mayor has been very appreciative and very absorptive sa among mga suggestion. And then, we're happy nga, ug mo suggest me, dili gani niya nga ibaliwala. Ang suka sa mayor gitambungan sa mga kaalyado niya sa politika, kinsa midaig sa nahimo sa mayor. Yes. I'm a witness to that, to what he has accomplished for Mandawi. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil. Maukanto ang tunga sa oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong na opinyon o konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, aksyon!